Hauda mangukay ni Papi, uy. Alangan, wala ba yata suoton? Papi, nakapalit makagtibak. Wa lagi. Nga naman, Paps. Mahal kaayo, tagsing kong bugkos. Pero, Kinsa na? Paktew, basig baboy na nagsandal. Kinsa lagi na. Unsa man, tao ka kung tao ka gawas, kung dili layas. maog yun. Kinsa mo? Unsa mo nga tribo? Mga sab-Sahara mi brad na nga napildi sa sinulog. Kamura, brad. Ay, bungulay! Pagpuyo. Di ta mangita gubot. Unsa may inyong tuyo? Anong napadpad ban mo diri sa mong teritoryo? Uy, Paps. Chika, Paps. Labas pa na. Ika pa lang kung lubok ba. Papi, hikapon doon ako para makasiguro ta. Sige, hikap pa. Hikap lang ha. Pwede ra po tilawan. Testing eh. Ayaw na lang, Brad. Kay masuko. Papi, asa ka nagpalit anay mong bahag? Wapo lagi. Sa tabo ni Gikan, matag Domingo akong naukay. Nice food no? Nanay kauban dito. Mosundog, papi, oh. Paktew! Paktew! Husto na lagi. Pasalamat ka, Brad. Ako ang bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila na ako bahaghari. Okay lang ka na ako kung manguha mo kakao aning palibot. Total kining akong tribo, nagpuyo nga malinawon. Pero kung makasala ka mo kanamo, lagpot gud mo sa tag-ugpo. Paps, ang labas mo takas. Taka raman ka. Nihi gani ko. Ikaw. Ako? Oh, ikaw. Total, labas man kag chika. Pwede ba magkambyo ta? Unsa man pod. Kung gusto ka ani, amuan na imong chika. Mga buslot naman siguro na. Tanawa lang. Kung buslot ba? Paktew. Sige, Paps. Branded ne. Oh, branded, oy. Paktew, tubok naman tingali na. Mailhan na ni Paps. Unyang gabi eh. Nya, adto nami. Dato, tipot akan si. Okay ra to. Baga man pod. Og pagkahuman nanguli sila nga malinawon uban ang ilang mga tribo. Atangi ang sunod nga sugilanon. Paktiw ang banggitang iring buang.